Mayong hapon kaninyong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo no. Aniya no sab ako karon magsangyaw kaninyo sa maayong balita. May tungod sa Biblia. Nagisulat ni Mateo 15 versikulo 20. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Simon og si Pedro, ikaw mao Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan ka gayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, og ang imong ituko dinhi sa yuta, itugot og usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo no, karon pa lang magbag-o na kita mga para makaandam kita sa pagbalik sa anak sa Diyos nga si Jesu-Kristo aron sa paghukom sa mga buhi og mga namatay, aron maapil kita sa iyang pagpili ug makaangkon kita nga kinabuhi nga walay katapusan. Ang Ginoo mag-uban kanatong tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen.